Okay na ng bangag ani yet. Pila-pilahay man tayo. 5-5 ra ta ha. O sige, 5-5. O, Wati ka sayo. Pwede ka sa ini. Di ka una. Ayuwa oy. Pangmano yet, dapat ko na pinatuyok yet. Oy, ako'y dool, ako'y first. Grabe, hawda gimano ni Mr. Lim oy. Pre, ako man. Wati ka saya, bantay bitaw ka manikas ka. Di lagi ko manikas lagi, bantay na dira ah. Tempa. Layo ko na ning manuhan ngitoy, dapat dul-dul na tayet. Takara mo ka nga ikaw may nagbuhat ana. Ako rin nagbuhatan eh. Padulta gamay, dire. Anak, dira mo na to manuhan ha. Ah, grabe duula pud na Mr. Lim oy. Duol ka tama ra mo ko na ako dapat tanawa testingan ako ha. Tanawa ha. Sumoy, ay. Kasaya. Sumoy, wala lagi. Pis, kalayo. Sumoy. Oh. Bako adlaw, bako negosyo. Dili na ko ato skin day, kaunon ra magyapon sa akong mga classmate. Wala ko ginansya. Kini, Julin. Mao ni bag-o usoron. Daghan bata o palit ani. Pero asa man ako ni baligya ha? Ay, dito siguro unahan oh. Ay kini di akong ibutang kay duol sa sumuyan ba. Di gud sa kaiguan ni Ron. Sige na, tira na Mr. Lim. Sagangay po kay mulayo akong pamato. O sige Mr. Lim, sigangon na ako ha. Pero may labot banda ha. O sige na, tira na. Shake na ka na ko na mo yun yung maigo. Burot yun yung huli na niyet. Pagan. Ya, di ba siya ko kaabotan ni ba? Hindi ko makaiguan ni ba? Saan niya? Hala, ito si Zero! Ha? Asa man? Ay, wala gani. Tungaray ko! Harvesta man! Ah, grabe, katikasan na lang yun nimo. Ano yung kasundat ba niyo ba? Harvesta man! Happy tara pa na akong butilya sa Jolie! Napamaw ko isa oh. Usaw man ang isa ni mo yun! Ay, mudagan pa ni oy. Isukol ni mo na! Ay, oo. Naunsa naman ka, tanawa ragod na! Pakay man na, di naman na pwede isukol! Pwede pala gini. Ay, pwede siya na ka pwede ano, kadakuan ng pagkayo, mura naman nagmata ni mo! Ayaw na di na na Ah, pwede! grabe, bigyan. Kung gusto ka musukol sa ako, gusto ka mubawi sa imong hulin, dapat mapalit kag bagong hulin. Bantay bitaw ka mo, palit og Julin ba ko ha? Pagbayad dito, kay pakay naman to. Murag sa eskwelahan ako yung pinakadagang hulin ron ba? Bantay lang ka Mr. Lim, balik ko hutong ka na imong Julin. Ah, kisa kay musukol sa ako. No, ako di pina, oy. Say, wala lagi na eskwela. Wala man si Sir Good karon. Nansa ni? Ay, usa man ka? Ayaw pang ilabot tira ah. Unsa na? Buta na ka, waka kita ani. Hulin ni. Unsa na ulin? Chocolate na? Lagi ko isa na be. Ay, dagay isa. Ikaw, ano man kapag kaon, dili man ng chocolate, pandula man ni. O, kita daw, makaon ba? Sige daw, kita daw. O, kita daw, makaon. O, nya, kamusta ang say lasa? Gahi man. Gahi. Gahi, man jud na kay. Ano ni? Ayaw, say mo na. Ayaw. Pandula ni, gusto kay nga ni hulin. Nanalaway. Ah, wag laway ni mo eh. Wag laway ni mo eh. Ako na nabi. Gusto ka madula ni Cheng? Moro ba ning uso nga dula karon sa eskwelahan? Dili man na uso. Ang uso ba karon lastikot. Tangani oh. Daw. Sa lastiko. Ah. No? Hala, dagana pa ni mo plastiko, oy. Wala ka. Dugayan na po anang lastiko. Hindi na mo kung nauso ka rin. May bagong uso ka ron. O, Julin. Ug Julin ang uso karon. Saan man ako ni lastiko? Ambina. Ilabay na ni nato, Cheng. Ayo! Wow, man na lastiko ba? Pakakalabi sa ako, no. Dili na. Wala na ganin no. Wala na ni. Ilabay na ni. O, ilabay na nagrao. Tagay ko na. Ha? Tagay ko. Dili kita katagaan ni. Kambyo ta. Saan man? Imuha na ni tanan akong Julin. Pero ako na tanan ni mo pagkaon. Kaon? Oh. Sige. Sure ka? Tara. Man lang. Ano lang lastiko? Ayaw na, wala ginay uso mo. Kanang pagkaon na mo ni Julin tanan no. Ako ana ni unsa man ni Ching na mga chaki, may sito, watatap. Wala pa ko lastiko daon. Dagang lastiko. Ah, wala mo na nastiko kay wala may uso. Kani lang ako okay ra sa mo. Kana mabusog magkanag dinula kay di na makakabalo mo kaon kay magdula-dula ng nahuna no. Mas mapas mo ko ani. Okay ra na kay dula importante magdula og gutomon ka sa buwan na ng Julin. Ako lang ni. Akbaran ni akong pagkaon ha. So pwede na ka makadulaan eh. Pwede na lagi ka makadulaan na kay imo na mo gitaga pagkaon. Ka, mangunta ng kalaban. So nalagi idula na dito ah. Tay pabigyan ni lastiko nimo para ako na yung ilabay kay para di bugat si mumbag ha. Okay. Sige na. Sige na, Cheng. Kay mulakaw na ko, Cheng. Jolen, kaysa palit Jolen. Oh, uy, hit. Nalagi ka diri ayit. Ngano wala maka eskwela. Naguloy na magumi ni Mr. Lim God, muna wa ko kasulod. Ah, mao di ayo nya. Daugan ka. Pildi gani ko no.
Ano lagi kay Julin lagi, Chik? Usa magkayit. Uy, mura makakaroon pa. Intik kanino ni Kusyante. Ligyan mo na, Chik? Oh, baligyan ako. Ay, sa gunit niya. Oh, pila man na? Mahal ako kumpra, ne. Pero classmate man ta, 5-5 para sa imo ha. 5-5? Pwede 1 piso. Ha? Usa isa piso. Imo jud ko ni baon ba? Dili ko nimo malipat. 5-5 kanino. Mao ganino, 1 piso. Taka ra makaoy, dili na kinamao. 5-5 lagi ni ako. Maura gihapon na siya sa 5 piso isa. Dili basta 5-5 ni lahi man na imo ha. Maura man gihapon ang kwintaha, 1 piso. Ah, bahala ka. Oy, lakaw na Isa, ko. isa, isa. Kukulit ko. Tuon mo sa ako, wala ko'y kwarta. Ay, Bayad, mo balos ko ka Mr. Lim, kagipildi dyan ko niya ganina ba? Pila man ni? Oh, Jess. Basta ha, 1 piso. Ay, kabala ka dra. 5-5 lagi ni. Daw. Oh. 5. 5-5 ha, 5-5 ha. Oh, piso isa ha, piso isa. 5-5 lagi. Lagi, basta pisa. Uy, 5-5 na ha. Oh, basta kaya ako, nagbayad ako nimo ha. Oh, sige. Salamat. 1, 2, 3, 4, 5. Karong ka Mr. Lim, pildi yun. Yung tika karong Mr. Lim, makabalot ko. Mr. Lim, isa man eh. Kita ka lastiko. Asa ni mong Jolene, kamabalos ko si Muang. Akong Julin, wala na hurot na eh. Asa man ni mong Jolene ron? Kita, bitaw ka man ako naggunit og Julin. Hindi, wala na ako no. Kaya ako nang gihatag. Asa man ni mong gihatag? Asa na ako gihatag? Kabantay ka tong classmate na to, nga tambok kikoy kayo, nga Oh. may buot, nga anak og dato. Akong gihatag ka, Cheng. Ano yung maggihatag? Siyempre, wala naman to'y uso ang hulin yet. Nati ko kabalos sa imo ani ron. Wala ka diya ba sa kanang hulin, di naman na uso. Unsa naman ay uso ni ron? Plastiko na. Uso pa man gud na kay bago ra man ni sikat ang ulin. O lagi bago pa lagi ng hulin yet, pero dali naman kina mga pakay tadaw. Pakay naman gina nimo gi. Asa makakikana na? Pakay naman gani na oh. Ako pa nimo. Labayan na nimo si Ching dito kay puro mga pakay ug hulin ka. Sige, labahan mo para makabawi ko. Ko labayan dito. Wa naman na uso. Bago pag ginay mong hulin, pakay na. Ay, wait. Julinay ta. Julinay, dili man ako ni padula. Dula ta ba kay og mudaog ka managan pa na. Dili ko eh. Mahurot pala akong Julin, mo pinausok karon. Tay dili man gid mo sukol Ching sa kuha bay. Ako na yung kambyuhan. Ay Ching, ako na yung kambyuhan na kay pagkaon ra. Suroy, Sige, uwi mo na para managan pa ni mo Julin. Ako na yung mga pagkaon ha. wala dia. Sige, salamat. Gana na ako Julin oy. 1, 2, 3. Aldo, Unsa man ang Ching? Julin. Julin? Kupalito na ko na parato kaching. Ipaligya ko na kabuyit o ka Mr. Lim. Mahalo na ko. Kwarta. Kanang palito di mo akong Julin check? Pila man ni Ching? 100 lang. 100. Ah, Daw. Ako 100. Oh, nara, 100. Oh. Bi, abi na na, bi. pakapin na lang niyo. Abi. Kanina na ko ba? Check, salamat check ha. Atus ko. Bye-bye. Yeah. Mahal ako baligyan. Uy, Mr. Lim. Lalaki ka diri Ching. Oh, naku baligya, Julin. Tagal na ni mo Julin oy. Oh, alangan. Di ko santi kanino. Wala ka naman lagi ka iskindi. Wala na, dili na ko ato eskindi. Julin namang gibaligya. Oh, Julin na po. Asa ka nang kumpra na? Dito sa kuan, Dapisurya. Taka ra man ka din naman na uso ang Julin. O sa day uso ron? Kami nalastik ko na. Di ba ikaw man nagpauso ani Julin? Ako lagi nagpauso pero di naman nauso karon kay mga pakay naman na. Di naman nauso karon. Ang bagong uso karon. Lastik ko na. Ha? Lastik ko na po day uso karon. Ako lagi nagpauso ng Julin pero di na nauso karon. O sa day uso ron? Lastik ko na eh. Ay, paligya lang na ako ni Kabuyit. Nasamot si Boyet. Pag ura mi nagkita nagdala Julin. Iyang giadto si Ching, iyang gihatag ka Ching ang Julin niya oy. Patog na di ay baligya ni Ching ang Julin sa kuha. Oo, kaya di naman nauso. Pero ako gani paminaw na ako si Ching mo palitay na to plastik ko. Mo palitay na to plastik ko. Unhin na lang pamaligya plastik ko. Pila man eh. Palito ni mo ni. Oh, palito lang ako ni. Pwede ra man ni. 100 ka classmate man ta. 100. 100 ni. Ito ako 100. Kani balik. Oh, nara, oh. Baligya si Ching ug si Buyit ani. Oh, sige, Pero, sige. Kanay mo na tanan no. Kana. Kaya karon kay Julin, sabam na nimo. Ilabay na na. Lapay na lang na. Ilabay na na. Wala may uso. Ha? Unya, check. Ako na nang ilabay mong Julin. Ah, sige, lapay na lang na. Dali sa ako Mr. Lim kay baligyan ako si Ching ug Buyit ha. Sige Mr. Lim, baligyan sa ako sila. Sige, check. Pag-amping dito, check. Ihurot tagbaligya lastik ko. Kaya mo na uso karon. Pero unya, Julin na pud. Ano mo na?